In Christ, diha ng Kristo. In Christ Jesus, diha ni Kristo Jesus. In Him, diha kaniya. Together with Him, uban kaniya. Or in beloved, or in home. Diha sa nagigugma, or sa nagkinsa. Mao ni ang paghatag o pagpasantok ni Pablo. So kung pasabot, nagapunti niyo diha ng Kristo. Diha ni Kristo, diha ni Kristo Jesus, diha kaniya. Mao na ang mga sulat ni Pablo, pagpasantok, nga ang paagi sa pagdisenyo gayon sa pagluwas, pag-rescue sa tao, tungos sa sala, wala lain kung makahimo o gayon ini, mao lamang ang Espiritu Jesus. So karon, anit ka sa katulong pagpangutana, nagayon rin, what did God devise this plan for us? Unsa man ang gidisenyo, gihimo sa Dios nga plano para kanako. Episo 1, versikulo 4 o 5. Nagayon, diha kanina, sa wala pa matuko ng kalibutan, siya nagpili ka na ito ang kita magalaan o pili masalawan yung diha sa kumbangan sa Diyos. Versikulo 5, pinagi sa kugma, kita iyang ipili na daan, aron mahimong iyang mga anak na sinagot pinagi kang Kristo Jesus, sumala sa tuyo sa iyang kabuboton. Nagayon, ang sulat ni Pablo nato sa Episo number 1, sa wala pa matuko ng kalibutan, you just imagine, sa wala pang ihimo ang kalibutan, asa ka nagpuyo karon? Mga seminaryan, aham ka nagpuyo karon? Tingnan po mo, aham ka nagpuyo karon? Barangay na buhay, ay mo kaulaw. Asa man ang barangay na buhay? Sakop sa munisipyo sa Sison. Asa man ang Sison? Sakop sa probinsya sa Surigao del Norte. Ang pamutanan ko, asa man yun yung Surigao del Norte? Ayun si ma'am, nalo sa yuta. Merikta na ka na matubag, ma'am. O, tinoon. Niya ka rin ni kalibutan. Pero nagayon mo na sulat ni Pablo, Episo 1, versikulo 4, sa wala pa matuko ng kalibutan. Kaya mo na, sa wala pa gihimo ang kalibutan, kung pasabot, sa wala pa matao, ikaw, ako, nagplano ng Ginoo. Ito, kay Palo na, katawan to, saan ikahintag sa kalibutan eh? Kung saan din akong kinabuhi? Kung saan din ako mag-antos? Kung saan din kasakit? Wala kay Palo niya na. Pero niya, karon mo, gihatagan ng tagdugang, magklaro-klaro na kita nga paghatag o pagpasabot sa pulo sa Ginoo. Ikaw pa dali, sa walang pamatuto ng kalibutan, siya nagpilit ka nato aron kita mabalaan o dili masalawayon niya sa lubangan sa Dios. Gipili ka nga tubangan sa Ginoo sa gani, dili kita mahimo nga masalawayon. Unya, dili gyud kaayo. Gawas nga, dili gusto ang Ginoo nga mahimo kang salawayon. Apan ingon pagin diri nga mabalaan. Okay? Sa kang asa mo tayo mabalaan at tubangan sa Diyos. Versikulo 5, ito ba rin? Pinagi sa kuma, kita iyang ipilit na daan, aron mahimong iyang mga anak ng sinagod, pinagi kay Kristo Jesus, sumala sa tuyo sa iyahang kabuboton. Di ba tamalipay mga seminaryan, mga tigalaan, nga kita di ayon sa ta? Iyang nagipili daan sa aron nga, mahimong iyahang mga anak. Ikaw ako gipili na gina sa Ginoo. Ikaw ako biyangko na gina sa Ginoo. Pagkalindot. Pero sa diha na ang Ginoo nagpasabot na nato karon nagpaabot na siya nga ikaw na iyahan gipili, ikaw na iyahan gitawag, ikaw na iyang gitagad. Ang pangutanan kung saman. Nakahibalo ba ta nga si Jesus nagpili na to? Nakahibalo ba ta? Uy, gitagad na sa Ginoo. Bisa kumaon na lang hindi na itong kinabayo. Lisod kayo kahintag na ron. Bisa pulungin ko sa problema, pero na yung Ginoo nagpangga na to. Nagkaroon na ba na? Ha? Pero karon, pagkalito sa mga naon, kaya Ginoo naghatag din nato og maayong Biblia. Now, dito sa sunod na pangutana. Unsa man, what did God do? Unsa man ang gibuhat sa Dios? Unsa iyang gibuhat? Naging Episo 2, versikulo 4, nato sa 6, ano ba na aron ang Diyos nga madagayaon sa kaluoy, tungkol sa iyahang dagat kung maalam ka na to. Bisan pa, mga patay pa kita tungkol sa ato mga kasalanan, nagbuhi siya ka na to, uban kang Kristo. Ganito. Tungkol sa grasya, naluwas ka. Versikulo 6,
kung nagpalingkod ka nato uban kaniya sa mga langit ng kapit pinagi kang Kristo Jesus. Unsay kahimtang sa tao? Unsay kahimtang nato tubangan sa Ginoo? Unsay kahimtang? Nagaingon diri nga kitang tanan mga patay. Meaning, wa kita diri mahimo sa atong kaugalingon. Buhi ko man kita karon. Nagpaabot ang kita sa panahon nga ano sa tamatakos, ano sa mamatay. Kanya pag mas kamatayon, siguro wala tang kuno na sa may tabo ini. Namatay naman ko. O mamatay man kan. Mamatay man kita. Ano sa may tabo? Sabi ninyo, mo ninindot yun ayo. Kaya nag-ingon ang Ginoo karon mo sa iyang pulong diya sa Efeso nga bisan sa mga patay pa kita tungod sa atong mga kasalanan, tungod sa atong paglapas, tungod sa atong paghimo sa pagpakasala, atubangan sa Ginoo sa neta mga patay. Meaning, wa kita gawin, kita tayo, wa tayo chance na, wa tayo mahimo sa atong kaugalingon. Apan ang prayo ng pulong sa Ginoo, ang plano sa Ginoo sa gani, rescueho ng tao, luwason kita mo na ang verse 5 na Ingrid, may banda ko na ito uban kaniya o nagpalingkod ka na ito uban kaniya sa mga langit ng dapit pinaagi kang Kristo Jesus. So ang plano sa Ginoo, wala yun niya yun withdraw. Wala yun niya gihono. Gibuhat yun niya. Pagkanito, ako ni tanawang karoon kung sa yun ang himo ni Jesus ng hikanato. Now, Efeso 1, versikulo 9, ingo pa rin. Kaya diya sa nagkaalam ng pagsapon, iya kipahitulo ka nato, ang tinago mahitungod sa iyang kamuton. Sumala sa iyang maayo tuyo na gilaraw diha ng Kristo Jesus. Pagkanito, ang Diyos naghimo siya ang plano nga iyahay ka luwason o walay lain makahimo ini nga maugin ang mo implementar o bubuhat nining plano nga masiguro nato nga kita mahimo gayon maluwas nga ikaw mahimo gayon makabato sa kinabuhi gayon maulaman gayon nga makita nato diha kang Kristo ang panahon lalo sa paghiusan diha kang Kristo sa tanang mga butang mga butang diha sa langit o mga butang dinhi sa yuta pagkanindot. Okay, atong gamay nagagamay ng pasis aron kayo nga mas mahatag kami o mahatagan ng tao kung kami yung pagsama. Ingat nato ang pagkamatar. We are legally redeemed. Okay? So, sunod ang pagkana. In order to save mankind, in whom did God put us? Harap nga luwas ang katauhan sa kankinsa mang gibuha o gihatag sa Diyos. Okay. Nagayon rin ang 1 Corinto 1, versikulo 30. Kahit gumikan kaniya, kamo anak ng Kristo Jesus, kayahan himo nga atong kaalam, atong pagkamatarong, o pagkabinalaan, o pagkatinubos. Pagkalito. Ingo si San Pablo sa iyang sulat, kay gikan o gumikan kaniya, kagkinsa man ni Jesus. Nasay na to. Nga ang sa gani, kita na himong mamatarong, o niya kita gidiklara ng mga balaan, o niya loyal tao sa iyang pag-antos o ni karon na atay o siguruhan nga makabato niya ang karuwas. To all who are in Christ, kung saan naman yung mahita ko sa mga katauhan na naanadihan ang Kristo. 1 Corinto 15:21-22 nagaingon, kahit na ingon nga pinagi sa katawang niabot man ang kamatayon, pinagi sa usab sa usa ka tawo niabot ang pagkabanhaw sa mga patay. Versikulo 22. Kaya maingon na diha kang Adan ang tanan na namatay. Maingon na usab diha kang Kristo ang tanan mga buhi. Pagkanindot ng balita nga atong karon na sayran nga pa ang plano sa Ginoo sa pagluwas sa tao wali tao niya gihikaw. Now, sunod. Through one's sin act, what came to Owen and what was the result? Tungod sa gibuhat nga sala sa usa ka tawo. Unsa may nahitabo, unsa may resulta niini? Roma 5:18 yung padre. Yun na ang paglapas na gihimo sa usa ka tawo
misangkot sa pagkahinugma sa silot sa tanang mga tao. At sa pagkataro, nagihimo sa usa ka tawo, musangkot ngadto sa hukom sa kagawasan o ngadto sa kinabuhi alam sa tanang mga tao. Usa ka tawo nga naghimo sa paglapas, o sa resulta, kalaglagan o kamatay. Apan adunay usab usa ka tawo nga naghimo sa pamaagi nga iyahang kinabuhi tanggalan gigahin gitugyan ug tungod niya na nakabaton ang tanan o kaluwas. Nagtagyag sa kinabuhing dayon ug nagagbitan kanunay kanato alang sa pagbaton niya na mao lamang gayon si Ginoong Jesus. Roma 5:8. Disosolat. Ingat. Disosolat. Kahit mayon na pinagi sa pagkamasupilon sa katawo, daghan ang nahimo makasasala. Mamanusab na pinagi sa pagkamasultanon, kanito, sa usa ka tawo daghan ang nahimo mataro. Anawa? Ako ning i-highlight gamay. Pagkamasupilon, may resulta gayon sa ginatawag na nakasala. Apan tanawan ni sunod nga linya, pinaagi sa pagkamasultanon, pining panagitaw na kasunod yun ba sa pagkamakubihon. May resulta ngayon ngadto sa pagkamataron. And there's this verse, muna siya idol tayo ng ating pamalatungan. Kaya kung kita magpabilin ka sa pagpakasala, kung kita magpabilin sa paglapas, kung kita magpabilin sa pagbagahi at ubangan sa Ginoo, at turusan iyahan itinguhan na ikaw makabato nini, ang atong padulungan sa Diyos, diharagin ka sa pagpakasala. O mag-aabot kita sa hukom, inibalin ni Jesus. Pero ang atong galing isipon, nga invitasyon galing sa Ginoo, nga atong gawaton, then ang pagkamataron, imo kayo madawatan. Muna nga, ang balita, ang mayong balita, nga gipaabot, pinagi sa balang kasulatan, sufisyente na yun ni alam na natin na kita makabatong kayo di ay kinabuhi sa pagbalik ni Jesus. Muna nga, inong kadari, busa na inong nga paglapas ang ihimo sa sakataw, isangkot sa pagkahinugman sa silot at tanang mga tao, mauman usab ang buhat sa pagkamataro na ihimo sa sakataw, musangkot ngadto sa hukom sa kagawasan o ngadto sa kinabuhi alam sa tao o alam sa mga tao. Kaya na yun na pinagis sa pagkamasupilon sa usa ka tawo daghan ang nahimong kasala, mauman usab ang pinagis sa pagkamasultanon sa usa ka tawo daghan ang nahimong mataro. Okay? Gamay ang kapasanto. So also, by His perfect life and so akong sulayan ubad sa Bisaya ha. Nagayon pa rin. Tungod kay ang tanan, mamatay man tungod sa sala. Asa naging ang sala? Kamadan. Mausap na ang gihimo sa pagsunod ni Jesus ang tanan sa ganit napasaylo o diha ni Jesus. Muna na, pinagi sa putli o higpit na kinapuhing nga ula itaw ni Jesus dito sa Kalbaryo sa cross. Mao kini siya nakahatag og katagbawan sa unsa man sa diman sa kasubuan. So sa diha nga kita makasala unsa man ay tumbang niya na silo. Kung diri sa to ang barangay mangawa ka at tubango nimo kung unsaan imong gibuhat. Sumausap na ang nagsugunan ng nagsugunan. Nga gibuhat ni Jesus, haron lamang na matubag ang demand sa balahon. Muna na, pinaagin kang Kristo, kung sa gani, ang mga tao na himong ano na bago nga sumilanos kinabuhi. Nga sa man, muhaong gayon ingon nga mga katauhan na nagatuo para sa langit. Okay. So many people believe salvation is just the forgiveness of sin. Okay. Na ito, kung pinagis mo kasahilo sa sala. Tinuwa ba ka eh? Yes, tinuwa siya. Pero pwede ba pagkasanto? Kung saan nandiyan? Ingat pa rin. It's as though our sins are written on the blackboard and that when Jesus died, He was like an eraser that erases all our sins. But this is not what the Bible teaches. Kung natin ginawa isogi na ako ang mga sala. Kaya si Jesus masarap pa sa ilong, magkaayo-ayo yan. Pa sa ilong, murag bitaw ba ako, eraser rin sa eskwelahan ba na?
Ginaanan daw ko no, panasa man tayo na ito sa pero nakakadugan na pagpasantong ng balakas baka ng Biblia. Ato pasahon, kaya pa na rin. Okay, kumarayan na sa. Yes, our history of sin are written on the blackboard and Jesus is like an eraser, but our slate does not remain empty. All of the good and holy and righteous deeds that Christ ever did is now transferred to us and are now written on our blackboard. Pero bisan patulog ibuhat na tanan ni Cristo. Wala pa kay balong na Ginoo naghimo na siya og pamagis pagluwas kanimo. Wa pa ka masayon kung sa gyud ang sakripisyo ni Cristo sa imong kinabuhi. Mayroon na nga og kinagili kayo no kay nanay gibuhat ni Cristo. Pila na katong mulabay sa diha sila sa cross. 2,000 years, more than 2,000 years na. O gana nagibuhat ni Cristo, nagakutay na siya ng kaluwasan bisan pa sa atong kaliwatan o sa malabo. Pero sabi ninyo, iko abiyo ka na nga si Cristo, siya naghimo ang pag-antos, pagpalansang, yatupan o kamatayon, o niya ikaw ang maluwas. Nabi tayo buhaton. Kaya balong mag-unsa, kayahan kayo ang pagdahuhan kung unsa ang itanyag ng Jesus. Ano ba utang na karon? Nabay mga instances, nabay mga higayon sa atong kinabuhi. Nga nagkapamalambot ka na Ginoo. Huwag ka maayaw bilipin mo. Ang akong kinabuhi, ako sa iran ka, layo yung kayo sa imo. Ang akong kinabuhi, matagkaroon mo niya, wala mo kahinumdum na naaday ka. Kapag naninigayon na malambot mo niya, nangay ka mo pasayin. Kanya, huwag yung pagyuntanan. Ako yung pwede dapat Ginoo sa akong kinabuhi.